Mingtabang na ang mga residente sa paghatag og direksyon sa mga bombero ngaming responde sa sunog kaganihang alas 10:45 sa buntag. Pag-abot sa lugar, baga og itom nga aso ang makita sa likod niining usa ka building. Naay nagdinaganay samtang nagbitbit sa ilang mga nasalbar nga mga gamit. Nagkatag na sab sa karsada ang tinda sa mga negosyante. Sanglit ang sunog nahitabo sa junction sa Veterans Avenue ug Pilar Street sa Zamboanga City. Nag-iyahay sab og bitbit sa gamit kining mga tawo nga nanggawas niining usa ka gambalay. Naasab sa sidewalk kining usa ka printing machine. Bandang alas 11:30 sa buntag, gideklara sa Bureau of Fire Protection nga under control na ang sunog. Apan dili pa matino sa mga bombero ang sinugdanan sa kalayo ug ang danyos sa maong sunog kay magpahigayon pa sila og investigasyon. Gibana-bana nga dili moubos sa napulo ka mga balay ang naugdaw sa sunog ug anaapay na report nga adunay usa ka motorsiklo nga naapil pagkasunog karong katapusang adlaw sa Fire Prevention Month. Alas 12 sa udto gideklara ang fire out. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe